So hi mga day, welcome back to my channel mga Dayers. Ay, welcome back. Para bibo na kayo pag welcome back. So hi mga day, ako mga Dayers, welcome back to my channel mga day. Welcome back mga day. Okay, so mga day. Mga day, among segment karon mga day. No, intro to mo. Atra. So hi mga day, welcome back to my channel ko mga Dayers. Okay. So mga day, ako mga kaubay ka mga day. Right now! Okay! Okay, kalma. Okay na. So mga day, nag-tweet ko sa Twitter og hashtag tambag ni Muni, tapos namili ko 5 kabuok mga day, okay? Kaya ako gusto ko makatabang sa mga ka-Dayers, mga suliran sa mga ka-Dayers ba? Muna siya kung bagong segment karon. So mga day! Welcome to Basta Tambag! Let's ready to go. Ladies and gentlemen, welcome to Basta Tambag! So mga day, sa kadaghan-daghan entries sa mga suliran sa akong hashtag tambag ni Muni sa Twitter, mo ni siyang pinakauna nga ako napilian nga among analyze nga suliran. Okay, day, pakibasa day. Pakibasa day. Ato basahan, day. So mga day, gikan na siya kay @SM Centino. Okay. Love na ko siya ate, pero muchatra siyag buringan. Muchatra siyag boringan. Mga day! Siyag boringan! Yabal ang tao. Hindi ko ganagin nga mga day. Sige pa day. Mawala mutunga, mawala, tas mutunga na sad. Mga day, mo gina akong giingon mga day nga basig nagtuo siya dula sila og pero og bayong mga day. Sige. Sumot siya. Ano yan? Basig na ilahing kanto, day? Mo gi pa ako analysis yot basig. Ikanto Abi siya, day? duwa urong sulong ba? Sige analysis. Ay, sorry, analysis na yun, day. Wala po kami analysis na yun, day. Padayon. So, muna ito siya. Padayon na sa ang storya. Unsa akong buhaton, hashtag Okay. tambag ni Muni. Okay, so para mas madali ang tanan, ato siyang tawagan mga day. Okay, ato siyang tawagan. Sa white paglangan mga day. So kalma Kaniyot lang, day. Pero malangan giday tagamay. Panahon na. Kalma. Okay, sige. Hello mga dyan! Alright! Nabot na siya. Oh, sige. Day! Unsa man atong alias ni mo, Day? Sukling barang na lang ay... Oh, sukling barang daw to itawag sa iya, Day. Kaya ni-request mo siya medyo, So, di lang ginato siya ibulgar, ihang So, Day, taga-asa tuod ka, Day? Tagayan day ko dyan. Laban sa City of Friendship, no? Laban na gina. So, Day, basta namin si imong tweet, no? So, Day, mangutana lang dyan may gamay nga backstory anang imuhang suliran, Day. So, ako dyan, no? Kay di manggid ko straight dyan. Ay! Mabuhay ang LGBT. Correct. Oh, sige. Girl dyan. Okay. Na-fall ko dyan. Tapos ibiyaan ko karat dyan. So, ang naitabo. So, nagpa-fall siya dyan, no? Kalit lang siya nawala dyan. Gina-message ko niya dyan una sa Twitter. Tapos, Siya yung nag-message. oo, siya una ni DM sa ako. Pero, Day, what's sa Day, ha? Dili mo uyab ani, Day. Dili mo yun. Okay! Wala illegal! Yun. Okay. So, naguna to sa dyan sa comfort dyan. Laban sa comfort! Hi, okay ra ka. So ako pa dyan, yung sa lugar dyan, no. Niya na po hello, okay raman ko. Okay, nagitagdaran ba yan? Laban! So nagpugay dyan, no. Nga, walang comfortable na dyan. Good morning na dyan. Di hagis sa good morning magtigi ba yan? Laban. No, so good morning. Nagkauna ka. Ay! Nagkauna ka ba yan?
pala sa feeding program giday. Yan, nasunod ko sa puro sayo. Puro may ngunit. Sige, laban mo. Anton, yun na ngayon na sa Facebook account dyan. Facebook kaya! Ay, sanay! Nakoy Facebook, pangutan na, amor. day! Sige, go. Day! Nakoy pangutan na, day. Oh. Unsa man, day? Taga-adlaw siya, mag-good morning, ug mangutan na nimo, taga-kaon na lang mangutan na siya susudan ninyo, anak. Sumasag barangay captain ninyo sa day. Day! Taga-adlaw, mangutana ko unsay kanon. 1 month, day. Ngayon nga na. Sumuto dyan. Okay, okay. Sige. Busy-busy namin kay lagi layo man ko dyan. Oh, sige. Karon, so LDR daw kunuhay dyan. Kay Gachar naman nga to dyan. Kay nag-fall si Auntie dyan. Oh, sige, laban lang. Abalante. Aba nagkita dire. Mm. Unyi nga, muna to, tag 2 hours, binilara dyan. Mm. So, na-full na naging si Auntie. Okay, okay. Lisod na i-exit na. Murag di naging kuryahanan ni. Mm. Lisod day backing day. Sige, day. Jai, my God, Jai. Kalit lang siya nawala, Jai, no? Day. Ano naman isa? Day. Kalma sa day. Nako, initial analysis ani, day. Paminaw na ako, day. Ang ako lang, day. Basi kapoy na siya bilar para ni mo, day. Basta ko analysis. Tuo ka na, day. Tuo ka na, day. Pwede. Pwede? Pwede. Sige day. So, day, padayon lang, day. Padayon. Padayon, day. Tumuot to, Jai, no? Nga, busy-busy namin. Nga, kalit lang siya nawala, Jai. Ang nakalain, Jai, wala yun, Jai, nga. Wala'y pag-storya-storya, Jai. Kung asa siya, Jai, naunsa siya, Jai. Pero online siya, Jai. Baka tuloy. Mm. Baka my day. Mm. So, murag, gadawt na ko nun, naunsa naman ni siya nun. Nga, dili niya gabasahon ako mga tweet, Jai. Ako ang mga message, Jai. So, moto siya. Nga, So, nga ni, day. Maka-post siya my day, maka-post siya IG story, pero dili siya maka-reply sa imong chat. dili, Jai. Muna, day. Dili na. Okay, day. So, nag-gets na mo. Mura na yung gusto ipahiwati ko na pa kay mga add-ons. Day. So, Ipadayon day. Dayon, day, or human na to, day? ko no. Sige, go. Tuman na to. Nangutana ko, unsa manggit ni, naunsa na manggit ni. Okay. Naunsa manggit ta, kung naabagin kita, or unsa manggyon. Dira. Okay. Iyang tubag sa ako, grabe ka, wawi. Wow. Ana na sa ho, you know man, kung sa'yo naa sa ato paron. You know what's up. Tapos kalit lang siya nawala, tapos muro to yung giingon sa ko, mga jay, nga murag, wow, unsa ba di ID, kasi lang laban ang kita, no? To fill in the blank si ante. Oh, murag, ibiyaan ko sa Eric, Jai, murag sakit kayo sa heart. Ipagkaman na to, Jai, muna to, nag-chat na po siya. After na po 3 days, nawala na po siya, Jai. Okay. So, ako to, murag, wala, exit na ni. So, wala na ako ipansin, Jai. Anto dahil siya na po yung nagpapansin, Jai, murag, halibog na ko siya kay, pa-repeat, Jai ba? So, umuto kong pangutan na, Jai, unsa kong buhaton, Jai, no, kay, murag, lahi ragid, Jai. Ano lang yun. Okay. So, day. May mga initial analysis na mo, diri, day. Okay, day. Paminaw sa among mga ipag-ingon, day. Okay, day? Sige, day. So, day. Ang una mo ingon si analysis, day. Si day, friend na, day. So, ako sa day. Yes, day. So, kung analysis na day, no, kay murag, mawala-wala gid siya day, inconsistent siya kumbaga. O, Jai, Diba? isang plus. Oh, anak day. So, ako lang kanina no, kay feel lang ako gidua-duaan ra gyud kaniya day. Gidua-duaan ra gyud mo feelings day. Toy Kingdom. Diba, no? Kaya wag gyud siya panahon nimo day, daghan gyud siya panahon mag my day, mag IG story, mag tweet, 'di ba? Tapos Sige, day, isa ka chat pila ra man ang hi hello. Diba? Kaya nga nung nawara mo siya kalit nga 1 month, gihatag mo ta niyang Oo. tanan. Pa, good morning! Say, sudan! Kaya mo kalit kawa! Ikaw ako na hustle Unsay tayo sudan? sa bis ni mo day. Ano mawara kalit? So, mura kong pangutan mo day, friend na. Unsa man, marabag, oy, nangutanan naman siya, unsay ganap dire. So, murag, ay. O day, pangutan naman nimo unsa jud mo, 'di ba? Nya mura siya, di siya sure day. So, ingana day, murag hit na nimo day nga di siya sure sa imo. Diba? So, kasi gigara-garaan na gagana. Wag yun siya buwak siyang kinabuhi, day. Sige, buringan si ante, day. Pero analysis na po na ako, day. Analysis na ni Frena. Oo, magibaw, day. Analysis. Pero, analysis na ako, day. Okay, so ang sunod nga analysis, kay kang day, Rona. Okay. Day, ang ako lang gid day no. Feeling gid ako day nga wala gid siya load day. Kay day take it from me day. Kana mga ka-char-char na ko day gyamo day mo reply. Day, isa rin solution loadan day. Agad jet. Bakit budget si ante? Ana day kami pa lang poor. Ana ba purita di amor? Dahil kayo. Kung di mo reply, loadan.
Kaya kung di na kayo siya mo reply nga after na-loadan, adihan na. So, di namin mo reply ni mo. Oh, wala kung di mo reply, paludan. Diba? Okay! Dito dahil, dito dahil, dito. Sige. So, unsa may imuhang comment anang ilang mga analysis day? So kung load bang good mga jay, Okay. una na man to sa load mga jay, kaya naamag ito sila kuan mga jay. Unya, murag sakto gyud siguro tong giburingan sa ako mga jay, katong giburingan lang siya mo chat lang sa ganun. Magdulaan siguro kung mga jay, or ginana siguro sa iyong pananaw. Kayo dahil, basta naka sa Toy Kingdom dahil. Basta naka-display ka dito sa Toy Kingdom ba yun? Lagi, ambot basad. Day, nakoy pangutanan nimo day. Ngano na kaingon man ka nga giboringan na siya nimo? Muamin gid ka nga medyo boring pud ka. Dili ba po mga jay, no? Murag, base mas yung ginapakita mga jay, so laban na nito na rin, no? Basin food, basin. Or naalang siya lain nga gusto kay mga jay, babae yak mga jay. So, Yes. Yan siya pod. So, mga Babae pod day. siya, di ba? laban na nito, no? So mga day, di ba, day, sukling barang day. So laban na sa imo no. So nakoy pangutanan nimo day, di ba babae niya to ang gihisgutan ron, di ba? Yes, jay. So day, nangutana kasi ako nakauyan na siya mga laki sa una. Yes, jay, nakauyag sa jay, pero yung una nga uyag jay, or kuan gyapon jay, or pareha yapon sa akong mga jay. Babae. LGBT kita day, no? Kaya matang tanan sa LGBT. Laban na kita, no? Labwins lang dani, no? Labwins. Love it! So, ang ako siguro no kay feel na ko wala man siguro siya nag-identity crisis. Kaya nakauyab man siya sa una. Di ba? Siguro, day. Oo, day. Wala siya nag-identity crisis. Kapag naglibog lang yun siya kung siyang gibati para ni mo, day. Basin, Pwede. basin. Pwede. Kaya di ba, day, LDR man, so basig wa siya panahon. Di ba? Correct. Di ba? Maragaban lang. Wala siya panahon for commitments tingali day. So, Gusto niya ka marag, kung kanos alam ko ganahan, Sige, nakaliha. Oh. Ani ra gyud day? Ikaw ang pagkatao ba nga ganahan kasi hikag chatan taga-adlaw? Kana consistent gyud nga unsa sudan ninyo ana? NBI. Oh? Pili po din na mga jay, no? Ay na lang. Magparamdam lang po kung naunsa ka Point. Dapat taga-adlaw day. Perfect attendance lang yun sa chat Perfect box, attendance day ana. Okay lang ko diri, buhi pa ko gaginhawa ang inana. Nahangol pa ko nimo. Hello. Reminder. Grabe. Hangol pa ko sa yung pussy. Amor. Usay, no? Sige. Ako day, feeling na ako kay sigurado magud kay ka sa iya day. Nya siya kay murag di siya sigurado sa imo so. Wala let lang. go na. It's time to let you go. O labi naklaro na gini mo di siya consistent sa chat. Diba? Pinang, what's the point? Pero Bisag magparamdam gihapon sa mga jay, ana lang. Bahala na. Day, kay base na problema day you're too available day. Di ba? ang ako day no, lahi po na nga akong take ani nga situation day. Kay ako pud nga pagkatao day na kanang gusto na ko buhaton tanan-tanan as much as possible nga pwede na akong buhaton. Bahalag unsay mahitabo in the end. Basta kay at the end of the day kabalo ko nga gibuhat na ko tanan-tanan. Meaning wala ko give up na yun. Okay, dili siya mo chat. There are times nga mo chat siya nako, there are times nga dili. Okay, sakit. Correct, sakit. Marag, mabalaka ka, ma-stress ka. But end of the day, marag, ayaw lang po din siya sa kalakay. Dahil siguro po, napon siya ka ng mga problema sa siyang kagaling. Basta, nag-analyze po siya kagaling niya, ha? So, kung ikaw yun, kung true love man kaya hinaday, maging gating hinaday. So, ikaw, willing po ka mo adjust in the sense nga, maghuwat po ka. Ano ba ya? True love waits ba ya? Patience is always a virtue. But ako, dahil, ayaw gina give up dayon. Siguro give her a little bit more time. Puta yan, di wow! Ikaw, give yourself time. But at the end, ayaw lang, ayaw na. Okay, wala. Okay, ana. Ayaw. Siguro, naalang ka ba? At least wala ka dayon nawala. Wala ka na tarog dayon. Kanang murag, stay strong lang gihapon ka ba? Meaning ka ng patient ka, dili ka nagdali, wala ka nahangol og maayo. Kaya baka nang murag, gihatagan gini mo ang time or ang destiny nga to let it be kung unsa dapat mahitabo. Pero dahil, nasa may question ha. Okay. Nana may confession sa each other nga, oh, I like you. Established na ba na? Oo, jay. Mo ganing hatagi lagi siyang time. Ya ikaw po dai kanang Syempre, kalma. sure, day. Kalma ta sa imo bayot. Day. Kalma
Bata na Day, si Pussy, day. Kaya ko keyboard warrior, gila kong friend, day. Diba? Nagets ko ni mo, day, nga kanang, ayaw din give up, day, kanang, buhata ang tanan. Hold on sa gid as much as possible. Bahalag sakit, yes, pero, ang fruit ani nga imong kasakit, day, mahibaw na nili mo sooner or later, gid. Day, mo gini, mo Diba? gini ha. Day, mo ni misconception man good. Ang ikaw man good, mura bitaw gibuhat nimo siya imong kalibutan na gyud. So katuyok kre mo hunahuna sa iya ha. Kanang bibre siya kuan ba other things. Correct. Parang sa iya, ha? No, parang friend na. Lapan lang ang friend na. Laban na. So, day, mo ni siya huwag kayo productive. Uy. So, ikaw mo, unsa man gid imong, kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Inday Baranday, unsa may buhaton nimo, day? Day barang. Murang ginahumayon sa imo, day barang. Kaya ako na ako sa imuhang, nakaagi ko sa, nga sitwasyon, pero dili ko sa imuhang side. Na ako sa side sa Pikas. Pikas Kaya ka na ako special someone sa una ka-chat na ako. Inya ga-demand siya oras sa ako, Mura ba ga-expect na siya too much from me? Ya ako ba, nabi ako kinabuhi. Ay, mura, karon, wala ko ni chat, kay hello, nag-usari ko. Nag-shoot pa ko video, so mura mag-subtapod siguro kung ano ako ginabuhat. Tapos mo-chat ako nimo kung okay na ko, kanang free ra ko, kay mura bago sa di ay, di ba? Mura, unsa gipaglaban. Mura siya ako nga, mura bag, grabe na pa, mura bag, ayaw pod kayo pag-clingy, no, kaya mura napod ba, kinabuhi. Natay kinabuhi ba? So mura siya ko ingon sa imo. So naka-gets ko sa part atong bae. Pero, majority sa ato, di ba, may tag, hold on lang. Hold on, gid, day. Hold on. Love wins, day. Love wins, gid, day. Love wins. Day, sukling barang, day. Sa tibuok among chika diri. Unsa mo mga realizations, day? So, kung mga realization day ato, mga dino, nga, finally realize jud nga dili gyud ay dapat nako ako ara kung una-unaon kay na-realize na ko dyan nga murag dali rin siguro ko no murag laban Yes, sa day. May lumaraton ni kaya, day. So, nako nga Bad chita. ano yang life po kinaako po siya life nga na siya iyang kaugalingon na life. Yes, day. Tapos mo na realize na ako mga jay nga dili siya kailangan jay mga jay nga himuong kalibutan mga jay no kay lahi ra gyud. Kita ora po siya, day. Malibang na po siya. Kita ko na po siya. And mo nga na-realize na kailangan ako siya sabton. Yes, day. Yes, day. And kay naapod siya iyahang life mo lang itong mga jay nga nakahinuktok gid ko mga jay no nakahinuktok gid ko laban na kita. Na-realize din ako karon kung si dapat buhaton so pagpakan na gid. Day, nara po'y pulos nga mga gipang-ingon sa imo, day. Nakatabang na po ninyo segment, day. Yes naman jay. Okay! Nakabalas sa mga, day! Laban na natin, no? Laban lang, no? Laban lang. Jay na. Day, salamat kayo sa salig, day. Alright! So, mga day. Kaya ito dagdagan din nakat-on ani nga segment, mga day, no? Sa suliran ni Sukling Barang, mga day. Ay, mga suliranin mga day, mga kadayers. I-tweet lang, use the hashtag #tambagnimu. Alright! And if mga kadayers nakarelate mo karon sa problema ni Sukling Barangay, don't forget to like, subscribe, and share this video to all your friends, okay? So watch out, ladies and gentlemen, for the next episode of Basta Tambag! Hubad